Si Juan nga tig-bautismo mitungha sa kamingawan, nga nagwali sa bautismo nga simbolo sa paghinulsol, alang sa kapasayloan sa mga sala. Dihay mitungha nga usa ka tawo nga gipadala ingon nga usa ka hawas sa Dios. Ang iyang ngalan maoy Juan. Samtang kini sila ng lakaw, si Jesus misulti sa mga panon sa katawhan labot kang Juan. Unsay inyong giadto sa kamingawan aron tan-awon? Usa ba katangbo nga gipaling-paling sa hangin? Busa siya miadto sa tibuok yuta nga naglibot sa Jordan, nga nagwali sa bautismo nga simbolo sa paghinulsol, alang sa kapasayloan sa mga sala. Sukad ni anang panahona, si Jesus misugod sa pagwali og nag-ingon, "Paghinulsol kamo, kay ang gingharian sa mga langit haduol na." Ingon sa nahisulat diha sa basahon ni Isayas nga manalagna, "Tan-awa, ipadala ko ang akong mensahero sa atubangan mo, nga mag-andam sa imong dalan." Siya miingon, "Ako mao ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan. Tul-ira ninyo ang dalan ni Jehova," ingon sa gisulti ni Isayas nga manalagna. Pamati, adunay nagasinggit sa kamingawan. "Hawani ninyo ang dalan ni Jehova, tul-iran ninyo ang dakong dalan alang sa atong Dios latas sa disyertong kapatagan." Busa sila miingon kaniya, usa ka tawo nga may bisti nga balhibo, nga may panit nga bakos nga gibakos sa iyang hawak. Diha siya miingon, "Si Elias kadto nga tisbihanon." Karon si Juan nagsulob og bisti nga balhibo sa kamilyo og bakos nga panit sa iyang hawak, og nagkaon og mga dolon og dugos nga ihalas. Niini nila mao kini ang inyong makaon. Ang nagalalin nga dolon sumala sa matang niini, og ang makaon nga dolon sumala sa matang niini, og ang timos sumala sa matang niini, og ang apan-apan sumala sa matang niini. Kun bahin kang Jonathan, wala siya makadungog sa dihang gibutang sa iyang amahan ang katawhan ilalom sa panumpa. Mao nga iyang gituy-od ang tumoy sa sungkod nga diha sa iyang kamot, o gituslob kini sa udlan o gihungit kini sa iyang baba, og midanag ang iyang mga mata. Anak ko, kaon og dugos, kay kini maayo, og ang matamis nga dugos sa udlan maanaa sa imong alingagngag. Unya ang Jerusalem ug ang tibuok Judea ug ang tanang kayutaan libot sa Jordan nangadto kaniya. Busa ang tibuok teritoryo sa Judea ug ang tanang mulupyo sa Jerusalem nangadto kaniya, ug iyang gibautismuhan sila sa suba sa Jordan, nga sa dayag nagsugid sa ilang mga sala. Sa paglakat ni adtong mga adlawa, miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa Galilea ug gibautismuhan ni Juan sa Jordan. Karon miduol kaniya ang mga Sadusiyo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw, ug sila nangutana kaniya. Apan ang mga Parisiyo ug kadtong batid sa balaod wala magtagad sa tambag sa Dios kanila, kay wala man sila mabautismuhin niya. Ang ilang lala nahisama sa lala sa halas, bungol sama sa kobra nga nagasampong sa iyang igdulungog. Kaliwat sa mga bitin, unsaon ninyo pagsultig maayong mga butang, sa dihang daotan man kamo? Kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing, ang baba musulti. Mga halas, kaliwat sa mga bitin, unsaon ninyo pagkalagyo gikan sa paghukom sa gihina? Busa siya misulti sa mga panon sa katawhan nga nangadto aron magpabautismo kaniya. Kamong kaliwat sa mga bitin, kinsay nagpahibalo kaninyo sa pagkalagyo gikan sa umaabot nga kapungot? Alaot ang mga babaeng mabdos ug ang mga nagapasuso ni anang mga adlawa, kay aduna unyay dakong kawalad-on diha sa yuta ug kapungot sa maong katawhan. Apan tungod sa imong katig-a ug dili mahinulsulong kasing-kasing, ikaw nagtigom og kapungot alang sa imong kaugalingon sa adlaw sa kapungot ug sa pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Tungod kay ang dakong adlaw sa ilang kapungot nahiabot na,
og kinsay arang makabarog? Kon dili, una ngadto sa mga atoa sa Damasco, og ngadto kanilang atoa sa Jerusalem, og sa tibuok yuta sa Hudiya, og ngadto sa kanasuran. Gidala ko ang mensahe nga sila kinahanglang maghinulsol, og muliso ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbuhat og mga buhat nga nahiangay sa paghinulsol. Sila mitubag kaniya, kami mga kaliwat ni Abraham, og wala pa kami sukad maulipon kang bisan kinsa. Naunsa bang ikaw moingon, kamo mahigawas? Sa pagtubag sila miingon kaniya, si Abraham mao ang among amahan. Si Jesus miingon kanila, kon kamo mga anak ni Abraham, buhata ang mga buhat ni Abraham. Og usa ka amahan sa tinuling kaliwat, dili lamang ni adtong nagatapot sa pagkatinuli, kun dili ni adtong nagalakaw usab nga mahusay diha sa mga tunob ni anang pagtuuha. Samtang anaa sa kahimtang nga dili tinuli nga gibatunan sa atong amahang si Abraham. Sa pagkatinuod, ang atsa nahilona na diha sa gamot sa mga kahoy. Busa, ang matag kahoy nga wala mamungag maayong bunga pagaputlon og isalibay sa kalayo. Ang matag kahoy nga dili mamungag maayong bunga pagaputlon og igasalibay ngadto sa kalayo. Unya siya misaysay kanila niini nga sambingay. Ang usa ka tawo may kahoyng igos nga gitanom diha sa iyang parasan. Og siya miadto nga nangitag bunga niini apan walay nakaplagan. Kon si bisan kinsa dili magpabilin nga nahiusa kanako, siya isalibay ingong usa ka sanga og malaya, og tigomon sa mga tawo kanang mga sangaha og ilabog kini sa kalayo og masunog kini. Bisan ako wala makaila kaniya, apan ang usa mismo nga nagpadala kanako sa pagbautismo sa tubig nag-ingon kanako. Siya nga makit-an mo nga kaniya ang espiritu mo kunsad og magpabilin, kini siya mao ang magbautismo sa balaang espiritu. Tungod kay si Juan sa pagkatinuod, nagbautismo pinaagi sa tubig. Apan kamo pagabautismuhan sa balaang espiritu pipila ka adlaw human niini. Niini akong nahinumduman ang mga pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Si Juan sa iyang bahin nagbautismo pinaagi sa tubig. Apan kamo pagabautismuhan sa balaang espiritu. Human kang Juan nga naguna sa pagsulod ni ana nga usa. Publikong nagwali sa tanang katawhan sa Israel og bautismo nga simbolo sa paghinulsol. Si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa bautismo nga simbolo sa paghinulsol, nga nagsulti sa katawhan sa pagtuo diha sa usa nga moabot sunod kaniya. Sa ato pa, diha kang Hesus. Og miingon kaniya, ikaw ba ang usa nga moanhe o magpaabot pa ba kami lain? Si Juan nagpamatuod bahin kaniya, oo, siya sa tinuod misinggit, kini siya mao ang misulti niini nga nag-ingon. Ang usa nga moanhi sunod kanako naguna sa akong atubangan, tungod kay siya milungtad nga una kanako. Og nagwali siya nga nag-ingon, adunay usa nga moanhi nga mas kusgan kay kanako. Ako dili angayan sa pagyuko o sa pagbadbad sa mga liston sa iyang mga sandalyas. Ang usa nga moanhi sunod kanako, apan kansang liston sa sandalyas ako dili takos sa pagbadbad. Apan samtang si Juan nagtuman sa iyang dalan, siya nagaingon, kinsa ba ako sa inyong pagtuo? Ako dili mao siya. Apan, tan-awa, may usa nga moanhi sunod kanako. Kansang mga sandalyas sa mga tiil ako dili gani takos sa pagbadbad. Bisan ako wala makaila kaniya. Apan ang usa mismo nga nagpadala kanako sa pagbautismo sa tubig nag-ingon kanako. Siya nga makit-an mo nga kaniya ang espiritu mo kunsad og magpabilin, kini siya mao ang magbautismo sa balaang espiritu. Og silang tanan na puno sa balaang espiritu, og misugod sa pagsulti sa lain-laing mga pinulungan, ingon sa gitugot sa espiritu nga ilang isulti. Kaysa pagkatinuod, pinaagi sa usa ka espiritu,
Kitang tanan gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas, Hudiyo man o Grego, ulipon man o gawasnon, og kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Si Juan mitubag nga nag-ingon sa tanan, ako sa akong bahin nagbautismo kaninyo sa tubig. Apan ang usa nga moanhi mas kusgan kay kanako. Kansang liston sa mga sandalyas ako dili angayan sa pagbadbad. Siya magbautismo kaninyo sa balaang espiritu og sa kalayo. Pasagdi kining magdungan sa pagtubo hangtod sa ting-ani. Og sa panahon sa ting-ani, sultihan ko ang mga mag-aani, ibta pag-una ang mga bunglayon og pamugkusa kini nga mga binangan aron kini sunugon. Unya tiguma ang trigo ngadto sa akong balay tipiganan. Ug ako magpalid kanila pinaagig kahig diha sa mga ganghaan sa yuta. Akong ipahinabo nga sila mamatyan og mga anak. Akong laglagon ang akong katawhan. Sanglit sila wala mutalikod sa ilang mga dalan. Kay tan-awa, ang adlaw moabot nga nagdilaab sama sa hudno. Ug ang tanang mapangahason ug ang tanan nga nagabuhat sa pagkadaotan mahimong sama sa dagami. Ug ang adlaw nga moabot mulamoy gayod kanila. Miingon si Jehova sa mga panon, mao nga walay mahibilin kanila nga gamot o sanga. Ang iyang igpapalit nga pala anaa sa iyang kamot, aron hinloan sa bug-os ang iyang giyukanan, og tigumon ang trigo ngadto sa iyang balay tipiganan. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Sa paglakat ni adtong mga adlawa, miabot si Hesus gikan sa Nazaret sa Galilea og gibautismuhan ni Juan sa Jordan. Karon sa dihang nabautismuhan na ang tanang tawo, gibautismuhan usab si Hesus og samtang nag-ampo siya, ang langit nabuksan. Apan ang ulahi misulay sa pagpugong kaniya nga nag-ingon, ako ang kinahanglan nga imong bautismuhan ug ikaw hinuon ang mianhi kanako. Adunay kapituan ka semana nga gipiho ibabaw sa imong katawhan ug ibabaw sa imong balaang syudad aron pahunungon ang kalapasan ug aron sa pagtapos sa sala ug aron sa paghimog pagtabon sa sala alang sa kasaypanan ug sa pagpasulod sa pagkamatarong hangtod sa mga panahong walay tino ug aron sa pagtimbre sa panan-awon ug sa manalagna ug sa pagdihog sa balaan sa mga balaan. Ayaw ninyo hunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa balaod o sa mga manalagna. Ako mianhi, dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman. Dayon siya nag-ingon, tan-awa, ako mianhi sa pagbuhat sa imong kabubuton. Iyang giwagtang ang una, aron iyang matukod ang ikaduha. Karon nahitabo sa ikakatluan ka tuig, sa ikaupat ka bulan, sa ikalima ka adlaw sa bulan, samtang didto ako sa taliwala sa nadistyero nga katawhan sa daplin sa suba sa kibar, nga ang kalangitan nabuksan, ug ako nakakita og mga panan-awon sa Dios. Og diha-diha sa paghawas niya gikan sa tubig, nakita niya ang mga langit nga nabahin, og ingon sa usa ka salampati, ang espiritu mikonsad diha kaniya. Karon sa dihang nabautismuhan na ang tanang tao, gibautismuhan usab si Hesus og samtang nag-ampo siya, ang langit nabuksan. Og siya miingon, tan-awa, nakita ko ang mga langit nga nabuksan, ug ang anak sa tao nga nagabarog diha sa tuong kamot sa Dios. Ug ang espiritu ni Jehova mopahiluna kaniya, ang espiritu sa kaalam ug sa pagsabot, ang espiritu sa tambag ug sa pagkagamhanan, ang espiritu sa kahibalo ug sa pagkahadlok kang Jehova, ug ang balaang espiritu sa dagway nga lawasnon. Ingon sa usa ka salampati mikunsa diha kaniya, ug usa ka tingog migula gikan sa langit. Ikaw mao ang akong anak, ang hinigugma. Giuyunan ko ikaw. Ang espiritu ni Jehova ania kanako, tungod kay siya nagdihog kanako, aron sa pagpahayag sa maayong balita ngadto sa mga kabos.
Siya nagpadala kanako aron sa pagwali sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug sa kapasig ulian sa panan-aw ngadto sa mga buta, aron sa pagpalakat sa mga dinaog-daog uban ang kagawasan. Nga mao, si Hesus nga taga Nazaret, kon giunsa sa Dios pagdihog kaniya og balaang espiritu og gahom, ug gilibot niya ang kayutaan nga nagbuhat og maayo ug nag-ayo nilang tanan nga gisakit sa yawa, tungod kay ang Dios uban man kaniya. Si Juan nagpamatuod usab nga nag-ingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad ingon sa salampati gikan sa langit, ug kini mipabilin diha kaniya. Amahan, himayaa ang imong ngalan. Ni ana usa ka tingog migula gikan sa langit. Gihimaya ko na kini, ug pagahimayaon ko kini pag-usab. Ug siya miingon, kuhaa palihog ang imong anak nga lalaki, ang imong bugtong anak nga imong gihigugma pag-ayo, si Isaac, ug panaw ngadto sa yuta sa Moria. Og didto itanyag siya ingong usa ka halad nga sinunog sa usa sa mga bukid nga akong itudlo kanimo. Isulti ko ang mando ni Jehova. Siya miingon kanako, ikaw mao ang akong anak. Ako, karong adlaw, ako nahimong imong amahan. Ug ang usa ka tingog migula gikan sa panganod nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, ang usa nga pinili, patalinghog kamo kaniya. Samtang nagsulti pa siya, tan-awa, usa ka hayag nga panganod milandong kanila, og tan-awa, dihay tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, ang hinigugma, kinsa akong giuyunan, patalinghogin ninyo siya. Og ang balaang espiritu sa dagway nga lawas nun ingon sa usa ka salampati mikunsa diha kaniya, og usa ka tingog migula gikan sa langit, ikaw mao ang akong anak, ang hinigugma, giuyunan ko ikaw. Tan-awa, ang akong alagad, nga kaniya ako hugot nga naghawid, ang akong pinili, nga giuyunan sa akong kalag. Akong gibutang ang akong espiritu diha kaniya. Siya magdalag hustisya ngadto sa mga nasod. Tan-awa, ang akong alagad nga akong gipili, akong gihigugma, nga giuyunan sa akong kalag. Ibutang ko ang akong espiritu diha kaniya, og iyang ipatin-aw kung unsa ang hustisya ngadto sa mga nasod. Kay siya nakadawat gikan sa Dios nga Amahan og dungog og himaya. Sa dihang ang mga pulong nga sama niini gipadangat kaniya pinaagi sa halangdong himaya. Kini mao ang akong anak, ang akong hinigugma, kinsa akong giuyunan,